For today's video guys, nanguha ko cacao guys. Kay daghan naghinog nga akong nakita guys. Og ako na nang gipang buak guys. Kay naapoy nagtagad guys nga mukhaon sila. Og akong gamartilyo guys kay gahi kay siya bukon guys. Di ba dala og kamot lang guys. Manang akong gamartilyo guys. Og nakakita ko walay daot guys, gikuha din sa ako ang bibi guys. Og naapoy isa guys. Og ako pud guys. Nga akong bibi guys, ganan kay siya mukha og cacao. Nato galing kaon siya tong niagi guys. Iyang gipang tulon ang liso guys. Porte na kong guula guys. Kay motorok sa tiya. Wala naman pud di ay. Sige kog atag kanos asya magkuan guys, magbawas kay akong lantawg na gawas ba. Gawas naman po di ay guys. Og nahuman-human na akong liso guys. Ako ning gipangwa na pod guys no kay gimingan ako og kaon og kuan, sampurado. Namamugod ni siyang isagol sa sampurado guys ng tablia. Munta na budget para mapagaling na. Kaya naapoy mangayo guys. Lugay na tong nangayo. Wala pa dyan naman na napagaling. Nanakoy na uga dito guys. Pero gamay-gamay raman to. Kaya ang uba na nga daot. Manang akong gipunan. Kaya mauga ni guys. Amo yung panikamutan nga mapagaling. Kaya sige ramig sad-sad. Atong nangayo. Wala pa dyan may nakalugar. May pitos lagi guys. Pitos ang panahon. Og ako nang gimartilyo guys, kay patag yung kahia guys. Di yun madalag dok-dok sa yuta guys. Umana ko guys. Maharot guys. Tara guys. No, nani akong kuha guys oh. Gamay-gamay ra siya guys, pero at least mapunan tong akong natigom dito nga uga na guys. Ug akong gipanguhaan og mga daot-daot guys. Pasensya na mo guys sa akong voice overs guys. Di ko kabalog guys. Naon dago. Bisag unsyaon ako guys. Di ko kabalog mag voice over guys. Maalat guys. Bye bye guys. Thank you for watching.